Ipailaw na sa MECQ ang tibok Davao Region nga lakip ang Davao City sa Modified Enhanced Community Quarantine sugod July 1. Sayro natong dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara ang pagpatuman sa Modified Enhanced Community Quarantine sa tibuok Davao Region magsugod July 1 hangtod July 15. As of June 28, miabot na sa 10,250 ang COVID cases sa Davao Region ug 1,392 niini ang namatay. Karong adlaw lang 670 ang natalang kaso. Diin ang nanguna Davao City nga miabot sa 422 ang reported cases. Tungod sa padayong pagsaka sa COVID cases sa rehiyon, sugod July 1 hangtod July 15, base sa rekomendasyon sa National IATF, ipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao del Sur ug Davao City. Sa bahin sa City Health Office sa Samal Island, nga sakop sa Davao del Norte, dako kuno ang matabang sa MECQ status sa pagpugong sa pagsaka pa sa COVID-19 cases. Sabi na karon na atay dahang kaso nagasaka. So MECQ malimitahan man ang ato ang ang restrictions, no. Makatabang ni siya, no. Mababang ato ang mapugnan ang transmission. Managlahi usab ang komento sa katawhan labot ni ini. Ang tagumenyong si Girly na balaka gumikan maapektuhan ang iyang coffee business nga maoy bugtong panginabuhian sa ilahang pamilya. O wala na pick up, mga dine-in, dili na pwede ang panagtapok. So since considered me as event supplier diri sa Tagum City, dako kini og pakay sa among negosyo. Hinuon pabor ang pipila ni ini sama sa Dabawenyong si Jessie Magbanwa. And syempre mo support gyapon ko sa gobyerno kay dili ni karon ang time para maging selfish. Dapat hunahuna-una nato ang kaayuhan para sa katawhan. Sa karon ginapaabot na lang magpagula og guidelines pinaagi sa executive order ang kanya-kanya nga mga local government units sa Davao Region subay sa pagpatuman sa MECQ. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.